ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Dakong bahin sa downtown Davao gibaha tungod sa pagbundak sa ulan kagahapon. Tungod niini, daghang pasahero ang natanggong. Kapin 30 ka mga bata sa tulo ka tulunghaan sa gitagong Misamis Oriental nataptan og hand, foot and mouth disease. Klase sa tanang tulunghaan suspendido. Mega Health Center sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City nga 2023 pa nasugdan, hangtod karon wala panahuman. Sa RTV Presents, gipangayo sa pipila ka mag-uuma sa Alabel Sarangani ang tarungadalan. Kini human duha ka mag-uuma ang samdan human naligid ang ilang gisakyang motor sa bakilid nilang agianan. Og atangi, asa kaha kining cave diving and jellyfish encounter nga gi-share sa atong kapuso sayang adventure sa May Mindanao.